Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Amara. Bata pa kasi siya. Uy. Ang mga bagong henerasyon karon way laing gisud sa utok ang mag-uyab-uyab. Mao kanay di ako gusto. Human o na mong eskwela, kanang mo graduate na mo, kanang na mo'y kurso sa kolehiyo nga nahuman, kay proud kay ko ana. Bitaw. Bitaw, te. O kung mahitabo ka na, ako na ang pinakamalipayon nga amahan ning kalibutan na. Te, tugnaw eh. Lingkod pa man ka ng higdaanan ni mo. O nalagatog dong. Kay wa pa man sa kudok ka Mapadakaan nga nang uyab na. Una na lang gud og katog diha. O tama yung giunaw na, te. Katong gisulti ganina ni Papa Damian nga di o na ta mag-uyab-uyab. Ngano ka, te? Inlab na ka? Ni kinsa? Ni Adonis. Ah, ha? Kinsa Adonis, te? Katong imong giingon nga pirmini mong magkita nga puting ang lalaki. O dong. Siya dong. Unsa mo na? Na-in love ka niya? O lagi, Emmy. Wa man gani ko makatug dayon gabi sa sige guna-una ni Adonis. Hala no? Na-in love ka sa lalaki nga wa ka masuwito? Emmy, Ila-ilaha ang maayo ang kagikas sa lalaki mo na, uy. Ayaw anang diri-diretso kag kahigugma. dili day mahimo nga mahigugma ko bisag wa ko masuhito niya, Emmy. Oo, alangan! Og usa pa muna, huwag ka mahadlok niya. Dili siya sama nato. Kasabaan kasi imong papadamyan anak mon. Nahigugma ka sa lalaki nga usa ka engkanto? Og ikaw ray nakakita niya? Uy, likayin na sa Adonis uy muna. Likayin siya. Muna, wat ako. Muna. Bahala ka, Emmy. Amiga ta pero dili man ka malipay nga nahigugman ako. Uy, wat ako ba? Ay, kapuya, nagukod ni mo eh. Nga naman kayo ma'am kong gibiyaan sa room. Dali magkagawas. Gigotom na manggug ko. Kung gigutom na ka, biyaan ko ni mo. Dili na mahinungdan, uy. Nalain ka na ako. Nagisultihan ka nga, likayan ni mo sa Adonis. Oh. Mao ka na hinungdan, Emmy. Daan pa ko. Muna, amiga gud ta. Dili ako ang klase sa amiga nga mo okay lang dayon kung unsa imong gusto bisag dili maayo. Bati man gud na muna. Hain man nakabati, Emmy. Ang mahigugma ko? Bisag wa pa ko makasuway no unsa nang gugma mo na. Pero ingnon ti ka, kanang imong gibati nga tunga nang giingon nimong Adonis. Bati og dili na sakto nimong buhaton. May gugma ka sa wrong person? Unsay? Dili para nimo si Adonis. Ingon man, dili ka para niya. Kay engkanto siya mo na. Managlahi ang kalibutan na to mga tao kaysa mga engkanto. Naa silang duha ka man ng amiga. Nagsulti. Gipugngan si Muna nga dili mahigugman ako. May na lang. Kaya doon na si amiga nga may tambag niya. Ayaw bang hilabot, Amit? Mau ba? Dili ka pahilabot pero dire na ako. Kusog kang manghilabot, Adonis? Amit, Hmm, lisod ba dahit ang higugmaon? dili man. Ang lisod kay dili ita man nagsama. Tagayuta sila samtang kita mga engkanto.
Bisag mga engkanto kita, Amit. Pero aduna kita'y pagbati sama sa mga linalang nga makamaong mahigugma. Oh, lagi. Naata ng pagbati. Ha? Pero lahi ang ilang tradisyon. Lahi ang ato, Adonis. Lahi ang atong pagkaon. Lahi sa dangila. Dili ta makakaon sa ilang pagkaon. O sila sab, dili makakaon sa atong mga pagkaon. Muna dako kayong diferensya, Adonis. Pero nakagusto ko ni Mona. Gusto na ko siyang dadun din sa tong dapit, Amit. Managsuon yun ta, Adonis. Kay ako, nakagusto sad sa mga linalang. Gani, daghan akong nabiktima. Kutob sa mga linalang nga ako magustuhan ug dili sila nako. Adunay daw tang mahitabo nila. Dili ta man nagsuon, Amit, kung ingon ana ang imong buhaton ngadto sa Tagayuta. Managlahi kita. Ako, kung mahigugma, tinuuray kini. Pero kanang imo, duwa-duwa lang. Himuon mo lang kalingawan ang mga linalang, Amit. Kung mao ka na, may nanalo na. Paldo ka kayo, Adonis, kung maangko ni Musmuna. Hayin may maayo. Nga magsabot lang tenduha, Adonis. Magsabot sa unsa, Amit. Nakagusto mo ko ng amiga ni Muna. Nga ikaw nakagusto po ka ni Muna. Magdungan tagpakita nila. Nga atong sultihan ta sila sa atong gibati. Unya kung dili mo sugot, magplano ta unsaon na to nga madagi sila dinhi sa atong dapit. Oh, sana. Di ba nindot nga ideya? Ang bote mong ipasabot nga ato silang pugson, aron mada sila dinhi, Amit. Oo. Ayaw! Ayaw, Amit. Uy, Di ko muuyo niya ng imong idea. Kay mas nindot good ang bation nga nahigugma ko ni Muna ug si Muna sab mahigugman ako. Dong Jeff, musugot ka ba nga doon ay manguyab na ko? Nga nung utan naman ka nakuha natin mo na. Maulang. Ngiga ni ate mo na, doon na may uyab. Nay na nang uyab ni Mote. Wa pa, uy. Pero, doon ay nakagusto na ako, Dong. Ha? Kinsa man ti mong classmate? Kaila ko? Kinsa si ate mo na? Sultiren ko ti. Kay akong himbisan. Ha? Himbisan ako. Unsa imbisan, Dong, nga dili man sa isda. Wala si ate mo na. Kumaunang mag-joke. Bisan man ako ti. Pasabot nga ako sang tanangon o ilailahon kinsa nang gingon nimo nga nakagusto nimo. Kung okay ba siya para nimo? Kay kung di okay, ayog sugta. Ikaw di magbuot, Dong. Ako di ay dili day ko makadesisyon. Makadesisyon makanate. Pero ka na mga lalaki ti nga muyab nimo. Arayon na sila kisa kung kita ka ni mga bukto, no? Kita kayo ni bukto natin muna. Dako kayo ni dako kayo butig. Baya, kambogiro, biasa kong manghod. Bitaw ti mo na. Kung kinsa man ang lalaki nga imong gipasabot, narani mo. Basta, di na kaniya binuangan. Kay kung iyan ang buhaton natin mo na, katilagin sa sakong butig! Padak-asa ng imong butik sa bukton, Dong Jeff. Gamay pa man na. Magsige man ko sa bugat ti mo na. Aron, dalira mo dako akong butig. Kagwapo ganiya. Mas gwapo pa na ti mo na. Aw, parehas mong gwapo, Dong. La, pakita niya ko natin mo na. Kanang gingon ni mong gwapo. Karo mga urasa, wagi sila din in dapita. Mag-atang ko nila din Amit! Ay! Kalit magtunga. Suman, mag-atang sa kanila, Adonis? Dili. Sa? Ninginong niyam sa kanini. Ikaw ang akong atngan, Amit. Bantayan ti ka. Basig binuangan nimo sila. Di na mahitabo, Adonis.
Gusto na ko siyang sukdon. Akon magpakita ko sa amiga ni Muna nga si Amy. Tanawon ako og dili ba siya mahadlok nako. Kung dili ba siya mahadlok, ang kunon ko na siya. Diba? Sa ako nang gisulti ni mo, Amid, dili na to sila pugsun. Ayaw niya ganahan man kong mamugos. Mamalig na sa tong bahay, Amid. Ay, ikaw na balik. Ay, ko hilabti din eh. Gusto ko ng angkunon si Amy. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!